Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Kenneth. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Ikaw Lang. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Maukining sa kalalaki nga nagtago sa address sa Tubigon, Bohol. Ang atong tatampo, nagdasangan nga Kenneth. Hoy, duwata ninyo. Balay-balay ta, balay-balay. Anak lang ko. Sige, Peter. Ako lang papa, niya si Grace ako asawa. Sige pa! Sagot ko! Kinit! Grace! Oh. Awo! Naisingsing nga libre sa pagkaon ay. Kasal-kasal din ta. Ako lang ang pare. Sige. Oh, unsa man, Grace? Will you marry me? I do, Kenneth! Grace! Uy, Usa ba pauli na din he? Digara sa kagbaayan inyong duwa-duwa ha? Mga bata pagani mo? ay alay. Hala, ay muli na ko, uy. Kikasapain ko sa kong mama. Basta, sawa na tika. O, lagi! Bay kinit, dali aras panahon no. Parang, kano saan mo lang itong magsigitagduan niya ni Grace? Karon wala, mag-college na ta. Mga lagi bay. Karon mauo naman si Grace matagad na to. Daga naman good. Tagsanang gani magawa sa ila. Maulagi. Ya, bay. Asa man ka mag-college? Gusto ko mularga si Bubay. Uy, Cebu. Mao ba bay? Mao sa na akong plano. Doon nga na lang ta. Sige anak, kung unsa may plano nimo, suportahan ka namo ni Papa nimo. Salamat ma. Magkaadto nagigog si Buwan eh. Onya, dili lang ka magpahibaw ni Grace nga mularga kag Cebu? Mama suloy. Bata ba ming Grace ato maoy? Sa basad, tagsanang gani ko makakita na niya nga mugawas din sa ato. Di naman gani naman agad na mas Grace. Mao ba? Ay, ganahan man kung magtanaw ninyo kay gwapa ra ba ng bataa. Onya, buotan sad. Grabe ka matinahuron. Di na ito maghisgot anak maoy. Lahi na karon kay na naman may mga kabuot. Wow! Bay! Di ko nag-chicks din eh. Di parehas dito sa ato. Maulagi bay. Duta ni si Murag boy. malingaw igo si eskwela kada adlaw ani bayda. Dagkan kay makatinaw sa mata. Na, gawas mo sa imong pagkadukirok bay oy. Mao na gid sugod bay.
Kinit sad, uy. Tiyalig makitanta din niya. Di lagi, Lori. Ay, kabulak ka, good. Mingaw ni ang luyong nga bahin sa tong school. Way mo agi din, eh. Ikaw, cute. Imo ganun gipangitag perfect spot, no? Oo, sa mandi ay. Di ka ganahan. Ganahan. Naramday na. Kenneth. Kamusta naman mong lori, bay? Okay naman, bay. Pero, gaplano kung makigbuwag ko niya, bay. Ha? Uy, gano'n man? Pulaan ako niya, bay, ay. Na, ngita sa kaglaing putahe, no? Naunsa naman ka ba yun, eh? Murag, gusto yung kang musuway yung tanang putahe na. Sap. Bay, hapit na nga itong bakasyon. Saman, wakay planong muli sa ato. Oh, no, bay, ay. Di mahimo nga, di mo uli kay mamugay sabot naman ni mama. Oo, sige. Dungan ta kay muli masag ko. Agi? O niya, saman, nagka-istorya namang lori, bay? Oh, wa pa, bay. Maka-istorya pa ko niya. Grabe sa di mo, uy. Human ko ni mo makuha, makigbuwa ka na dayon ako. Nga naman, napulaan ka na nako. Lord, dili sa ingon anak. Ha? Huwag kay ayo nga pagkalalaki. Oh, Naibaw ko, oy. Nga dukiro kang dako. Kay daghan ako nadungkan nga istorya bahinin mo. Lori, Mao sige magbuwag ta. Pero kinilig tiban iha. Gabaan ka na namong mga babae. Lori. Mao ba? Mao na yung gisulti ni mo? Lagi? Pero, asa ko pa apikto. Nga ko dito ang magabaan mo ko nga. May namugos ko nila. Sila ram say mukuyog na ko. Bay Kenneth. Ma! Hay, salamat kay nauli ka na gyud dinis ato, nak. Kumusta man ang Cebu? Okay naman, ma. Dagang lingaw. Mao ba? Anahala sige. Ugma, Domingo man nak, manimba ta ha. Kuyog ta ha. O, ma. Ay, nindot sa tuwali sa pari da. Oh, nak. Si Grace, oh. Ha? No. Guwapa man siya samot, eh. Ay, lakaw dayon. Tagda dito ka. Sige, ma. Akong dulon. Hi, Grace. Kumusta? Kenneth! Nauli na day ka? Okay ra ko. Ikaw, kumusta man ka? Okay na sa ko. Guwapa mo kagsamot. Thank you. Nakita hindi mo si mga asawa? Kamaw. Bay, ato niyang agdos Grace, ha? Nga, Ano man? manglaag ta sa inyo. Kamingaw sa itong banding. Uy, sa bata pa ta. Sige, bay. May gani kay, nisugot ka nga, makiglaag ron na mo, Grace. Abi ba yan na mo? Di ka nagit managad na mo. Ang tinuod, dili magud sa ingon nga dili ko managad ninyo.
Mauwaw lang yun ko. Oh, nga nung mauwa mo ka? Ang bi. Lahi matagkahimtang ninyo. Swerte kaayo mo nga na pamoy ginikanan nga makasuporta ninyo. Samtang ako, working student lang. Aron makahuman yun sa pag-eskwela. Grace, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon gud. Abi kay dito parehas og kahimtang. Kay kung buto na naon baya, mas advantage kay kay kaysa namo. Tungod kay mas daghan kang nakamahuan. Kay wa man ka magsalig sa imong ginikanan. Samtang kami, nagsalig paghihapon hantod karon. Tinuod na. Swerte gyud kayo ang makauyab nimo, Grace. Tungod kay di lang kagwapa, kundi kugihan sad ka og buutan. Bay, gusto kong manguyab ni Grace, bay. Bangi ko, bay. Nguyab di ka nga asawan to nimo. Ah? Asawa naman to nimo. Limot ka. Ay, sa binuang gud. Seryoso ko, bay. Aw, kung tinud-anay ng imo ni Grace, sige bay, tabangan ti ka. Imo na kong gisugot. Oh, Kenneth. Yes! Salamat, Grace. Isaad na ko nga, di tagid ka pasakitan. Grace. Kenneth. Kenneth, ayaw, P. Grace. Sorry. Pero dili pa ko ready. Oh, Grace. Kapoy ba eh? Paigot mo kay si Grace? May pang mga babae na ko dito si Bukay. Di gin mo balibad. Na, mao ni gingon bay nga lahi si Grace sa mga babae nga imong nailan. Si Grace ang klase sa babae nga kana bang pang-wife material na gyud ba? Nya, sao man nga. Wa pa man ko magnauna na ba eh? Gusto pa ko mag-enjoy sa akong pagkabatanon ba eh? Bay kinit. Tawag-tawag lang unya ta ha. Sige lang kung makatigom na ko. Muapas niya kunin mo dito sa Cebu. Ikaw. Sige. Tawagan na yun ata. O pag-amping din niya. Ikaw po. Bay nga imong makita din sa eskwelahan, mao ba? Aw, sasa na bay. Bay, awa. Kupahaguraan niya bay. Asagod. Kana ko no? Ano? Kana ba? Aw, kana. Karoon pa lagi ko makakita ng bayhana din sa atong eskwelahan. Uy, la. Si Lisil mo na bay. Tiga-ato naman na. Mau ba? Nikuyog ka na ko ron? Wa magkikakay uyab. Wa lagi. Ikaw rin akong uyap. Sure ka, ha? Oo lagi. Isel. Kenneth.
Bay, si Grace ba? Sige pagpanawag na ko, bay. Tana to, bay. Asa ko no ka? Huwag ganito bag siya mga tawag. Unyag, yun sa man mo bay. Aw, akong gingnan nga. Sa'yo ka na to. Ay, bay. Ako may nakulbaan ang imong gibuhat, eh. Taga-ato mo na silisilgot. Kuya, okay kung may bawaan ng Grace bahay ninyo. Nya, bay. Saan naman lang? Kaysa may piliunin mo nilang duha. Kung pananglit, bay. Ambot bay. Kalibog ko. Wa pa ko magunahon na anak. Nahibaw ko nga doon na kanilain diha, Kenneth. Gusto na ko mahibaw ka nga mahal ti ka. O gisabot ko ni mo. Mau salamat sa tanan. Ayo-ayo. Grace. Sorry. Uwa ka mo, tinay. Subuti pa sabot tinuod na ng istorya nga naabot na ako, tinay. Sorry, Grace. Sorry. Nga naman ko. Mura naman hinuon ko nagpangita sa mga tawag o text ni Grace. Gimingaw ka ko niya. Kung mauna yung desisyon, wa ko'y mahimo, Kenneth. Salamat sa imong pagsabot, Lizel. Kenneth? Anong niya ka din sa amo? Grace, I'm sorry. Sorry sa kung nabuhat ni mo. Magbalik ta, please. Kenneth? Nibaw kong nakasako ni mo. Maong niya. Niuligid ko aron mangayo pa sa ilo ni mo. Kenneth? Isaad ako nga magtarong nagid ko. At agil ko laing chance. Asawa ko. Ikaw cute. Nya. Okay ka nga magbalik ta? Oh, Kenneth. Tungod kay hangtod ron. Nagpaabot rakit ko nimo. Og nag-hope ko nga ako imong pilion. Grace, I love you. I love you too, Kenneth. Okay, ganda. Nalipay kay ko nga dili pagid uwahi ang tanan para nako atong higayuna. Bisag gibinuangan na nako si Grace. Karon, minyo na mi og may duha na ka mga anak. Dinhi lang kutob og daghang salamat RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Kenneth nga taga Tubigon, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulahan, ikaw lang.